Grade 3 pupil sa Iligan City kinsa gitabangan og kulata sa mga high school student ang nakauli na sa ilang balay gikan sa ospital. Biktima gibutyag sa otoridad ang nangulata kaniya lakip dinhi ang 9 anyos nga batang lalaki. Ano report ni Cyril Chavez. Hi guys! Nakauli namin sa balay. Hi Koy. Smile na si... Adlawng Domingo, hingpit na nga nakauli sa ilang panimalay sa Iligan City ang grade 3 pupil sa Maria Cristina Elementary School nga giingong gitabangan og kulata sa pipila ka mga high school student sa Iligan City. Gani, makita nga daw lagsik na ang bata og makalihok-lihok na nga syara. Makaistorya na sab apan hinay pa ang iyang tingog di susama sa normal. Dako ang pagpasalamat sa iyang pamilya labi na sa mga mitabang sa ilang sitwasyon. Gainom na lamang kini og tambal ug mubalik sa NMMC sa Cagayan de Oro City alang sa iyang follow-up check-up. Thank you di ay sa mga nagtabang para sa ko ang manghod, no? Both financially and spiritually, and also sa mga prayers ninyo. Thank you so much and God bless us all. Samtang gibutyag sa Iligan City Police nga gikumpirma kanila sa biktima ang mga nagpaluyo sa pagkulata kaniya. Matud pa sa upat ka 13 anyos nga mga lalaki nga ilang gipakita, tulo ni ini ang gitudlo sa biktima. Apan aduna kini laing gitudlo usa ka 9 anyos nga lalaki. Hinungdan nga nagpabilin nga upat ang mga CICL nga mikulata sa biktima. Pag-ana sa picture, o tango. Kini, o tango. Kini, o tango. Sa wiper ng siya, wala may apel. So, napagipakita na bata, tango po siya, 9 years old. Actually, katong bataan na 9-year-old, mo ito hinungdan sa tanan. Karon, ginaasikaso na sa banay sa biktima ang reklamo nga iduso ngadto sa piskalya. Samtang gahulat sab ang PNP sa resolusyon nga ipagawas niini aron ilang malihok ang pagkuha sa mga Children in Conflict with the Law kon CICL nga may kulata sa biktima. Ang yun mo ang fiscal na dili makaadto ang mobile kag kaso dapat be the presence of the victim yun ang mga witness. Pero sa unsa man na hospital mangyani man nila na ang the presence of the police lang with the documents na or through unsa na way Zoom or whatsoever para lang din matangat na ang reklamo. Laraw sab sa banay sa biktima nga mangayog civil damages ngadto sa banay sa mga CICL isip bayad sa kalisod nga ilang nasinati sa pagkulata sa biktima. Cyril Chavez, 1 Mindanao.